Guys, matsong adlaw na tang tanan. Sang dakog tubig. Kaya nanguwag si mama. Ang si Mumu, wa pa. Masinog ni buntis na si Mumu. Sumato ka dito sa manggahan kaya ito kabaw dadto si mama. Amang ipa-iay siya. Amar pa sa ipa-iay guys. Kaingan may og ni buntis na siya das na aging buwan kay mamantong dihay kabaw nakabuhi ba. Nga pada-uda-u ni siya. O maday ni buntis ni ay. O dayo ko ba init ha. Sumato sa kodad to kay tanaw ko. Iko na ba si mama at ora. Pagkasas ko pag-abril dadto. Kuha na si Jagi kuan kanang ay sing ada na. Ay na. Iadya na sa mama guys. Iadya na gada siya. Sila. Darami agi luoy jag mga kuan oy. Tanam kayo naman wana. Init manog nga tanam. Tara sa guys. Iadya na pus kuan mama. So katong primero i-iPad to. So katong kaduha i-iPad. Balik sa kugis ko gini tubig di man ay mao. Klaro pa pagkabat ng singgit pa sa tubig ini tubig man di ay. Mag-init sa kwarto heater kalijut. So to ana iandam nas mama kay rong ma kuan na siya tawag dan maiay na maiadyan na ko ininit kasi ara na gani inita basi sterilize ni sila dos ilang kuan na ipang iagay diba. Ay, dahil nagkajad, gini tumangda. Masa iya sa kani, sterilize siguro ni sisang gamiton para pang iay. Ikaw nga, pa iay ka, di ay, laki mo ni, mo ni mo iay. Totoo na sila, abot na sila na, nga, no lagi. Agisingit yung papagabril tubig, ininit man di ay. Dahil na sila. Nas mama, nanguwag, nas mama. Nita. Ara man inita pa. Dam pi tubig daling kuan. Di ada baldi. Init pa ka na. Lisod pag asa man ko mag-init. Kay klar. Init pa ko sitir. Mama. Nangwag mo pa kuan dyan? Aw, syaro di ka mo beres. Ngano? Kun sud kay mau. Impas na mo uwag. Uy, hala ka na. Hinti kang man. Isa. Hadlok magka. Harmat ang bawa ng uwag. What? O, lagi. Uwag nas mama. What? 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 Hindi mo kaabot, wala may pisi. What? Ay, gapos ang rizala na. Mo. Wanas mo. Kano sa batong pizza hay, kuha na niya. Huwag din na manguwag ni marong August 5. Mo na na. Magkani, 19. Ana. 17. Pataas. August 17 pataas. Huwag din na ni manguwag ugotros may mo na na. Ha? Arang manizang pangitag laki na. Anhira na zadan ni makabuhi magron-ron. Ayan na niya. Dali pag init sa heater kami ininit. Oh. Katon primero na sa nakabuhi sa danera sa no. Dai ikaduha dadto rin sunod mahjang nati. Init yapon. Liwat ka kita, kay primero di man to ito, liwat man to nimo. Digadan ka. Ini na ni manipis eh. Sangit mas. Dari ka dari. Mama. Wala, majan dari kapsi tikang dari mak.
Dadto tatos gibutangan sa baka. Dadto tatos gibutangan sa baka. Kuha na buto na to. Gipang kuha. Namura sana di. Aron mo tumwa kuan. Mau lagi panghilabtan manday pus mga mekle. Mga pang nungkit siguro tong puso. Nas mo to ah. Buntis na siguro na ang baka. Probing. Dahon, Ben. Oh, doa. Unsa man sa ti aram bugnaw na? Mau di ay. Kinahanglan jud sa ibutang sa bugnaw no. Kay harong kuan. Mga abahapit ako sa sining. Abo lumangog kay putol magang kadina. Sige gapon magpanguag gatas. Maadyo. Pati ko na ano, wala pa wala. Asa man? Sige sa mong siling na. Wala ni mo. Pasensya no. Wa pa man mga nak diyan kabo kay gatong gali man jag turon ja karon badji naman pod. Oo. Badji naman pod. Ha? Ato day jang purma taas-taas. Baylo-baylo man karon badji na pod hana marag ang nakuan. Ito pang kuan niya laki ito lalak. Lagi. Ngano ba sa limero niya sa una? Ay nga nira pa si Ja. Nga pa dito. Oo. Panguwag po. Nanguwag lagi. Basta manguwag agad mo kuan. Hinga agad. Naba kay ron. Wala ba sa manguwag nga nakaba imag nga ron. Sundan na imong bibi. Si. Ito hanta. Hindi pa. Yan gawas ag tiil pikas. Awas kay. Nga nga. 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 Kita ba? Oh. Nga. Mama. Kuha na siguro butong. Baka kay dali ra. Pa to. Kanino sa ikaduhan na. Hihit mo. Nas mo to ah. Agsi mo din na sa magkuan rong kuan. Nga to kuy. Ha? Adin mao? May ang magpurma. Natugay ra kay mo ning gamay. Ngingin bitakog. Morning bakahay gug di na mao. Uy kaingan gid kung mo di bantugay ra ka mo ning gamay-gamay. Nag-is ko na sa mga silingan. Nga nga. Kapit na. Nga nga. Nga. Nga nga. Nga nga. What's up? Kapit na. Ikaduhan na ni. What's up? Nga nga. Wa na nang uwag. Hindi na ka masipang itag laki. Nga. May laki. Ha? Dugdug laki ro ng Bisaya. Ag ka ng mga kuan? Ang Bisayaan ang mga laki ron. Pero gizahang anak kay di man no. Mau man kulor ka. Pero na may puti si ikog, no? Tumoy. Nga nga. Watsa. Kadi. Hapit na lagi. Nga. Nga. Okay. Hehe. Kinukunkuan to ka kay. Kato pong giko ano to kay pamaguna di pa ako. Mana sa jag-iay. Para sa bekas para sa. Mana. Suko na basig ka. Mana nga. Kaluha.
System sa kalingaw na kaon, di nag Manaog i-ice. bawas lagi po dito papa. Mara magpinada Ma guys. Naiadyan na gadas ma. What? Kuna pa? Yahin to isang kuwan dito kay kanagot ko. 500 gihapon, no? Ah, dara. Thanks. Hagbaka na yung di na to sa manguan, buntis na turong sunod buwan. Bote sa tuog. Og di na manguag. Di na manguag, pero di ba ko lag mo nguwag og balik ka, na lang. Ngayon, mo chat lang ko, ti, ko ang Sherlyn. Kana, managajog, i-ice, ma, kaimnunan siguro na agab. Oh. Managajod og i-ay. So, ang nag-i-ay, first cousin ka po ni nanay. Atong kuan, uju. Yuyu to na, yuyu. So, ito na. Yuhawin taos, ma, pagkaman og i-ay. Ada pa do. Mo na yung manghud ni muumo ka ng bakaha ka na na. Manghud ng muumo si Ja. Mora na silang mama. Tumungan naman na si Ja, si muumo puti. Si, para libang. Uy, pastilan. So, nahaman agad yung iay, agamang kabaw. Nahaman agad yung iay, mama. Salamat Lord. Buntis na agad guys. Sakto pag karong sunod buwan, 1 year na nga, jahang anak. Kapan yung daon ni mong baka? Ayaw sa pato na kay baguhay pagi, kuan. Baguhay pagi, nga na. Baguhay pa si Jagi, iay. Pasilong sana. Ato na to, dito. So magkakos baldi. Pakos baldi. Sa kodras balik guys kay dito may glugway ni mama. Nabalik-balik pa ko kay agamang na agahang nada nga tubig di mao. Tubig man dayong ininit. Do pa jay ininit sa mga thermos nag-init pa ko sa heater. So at least okay na. So okay na gajud guys na okay na gajud guys na iaja na gajud among mama. Uto na. Di sa to naman sa patunaon kay karong ni makuan lagi sang similya no? Ting uwag sa mga buhion sa mga mananap ay sa buwan na mga uwag na makapag ang mga kanding kaya das na aging buwan ang uwag mas mumo sa karon nanguwag na pud si mama sunod buwan ang mga uwag dali ang mga kanding na ay ibutang mama guys. Dami sa ibutang. Mama. Paghuat ma. Nara ka. Ta. Nang balik sa bus kay baka ta dili. Moto sa bus. Ay si Momo to man si Momo. Tas Momo guys. Kato ganiha ang nabidyohan dito sa Momo kay nga ko si Momo kay may ang ni sa kulor di man di ay kagwang. Mantugay ra kaning gamay-gamay dako manggasos muumo. Terus muumo to. Ug di na manguwag si muumo karong buwan na og inig ka August 5. Aw, buntis na. Pero muwag pa na si karong kuana, karong Agosto 5 may giingan dados kuan nag-iay. Pa kuana pa siya iadya na pag-utro. Pero na buntis na dyan na guys, ilhan. Yes no. Patis mama mo buntis sa ni. Awa guys. May mga bibi. May mga bibi. Baka gabaw. Hangin naman po. Huro-huro. Huro-huro na paghangin. Blik man pa. Narabay-lubi. Susi. Yung taon bisag ni Lord. Yung taon bisag ni Lord. So, ama silang paimnan guys. Nagdami kabo kay arong kabaan na naman sila rin sapa. Hindi magsilbig pambaka sapa kay lapok. Hindi siya maka tukad. Ba ito'y lubi na ni padir? Nato'y malubi di ah. Madun lang na idugang si mong malubi. Haman. Lagi madun lang may idugang ba to mga binuak. Na guys. Sa lubi. Ipang buak mapapagabril ag lubi to kay na nga. Pa naman. Nangatag ka na. Em na nas mama mo pa. Yes.
Hinam na sa mo. Buntis na mismo mo ilhan. Buntis na ilhan. Ay, pang sibag na mga kanding tong mga ngi-ngi. Ngi! Lasap-sap mo la. So, manhinamis mga buhion guys. Tuna nga, tuna. Ano sa tara na maglingkod-lingkod sa tang duha. Patuna sa ko sa mga kuan guys, nati. Hasa patunas nga. Naas mo, tuas ma sa ibabaw. Naiadya na to, dapos nga, nginom. Tunaan ni ron. Mas mapagabri naman his mga kanding. Duha na rin naman ang gisibog ang duha ka kanding. Tulad to, upat. Ay practice na na jagkuan nay taro. Magdako na rin lubi sa. Ano yung kuan guys, sundan o pamuwak. Nagwes mga buhiyan, sundan pamuwak kay mahal ka tug lugi tag 80 kilo. Sayang, mato na naman guys no. Puno-puno ditong mga gipamangak ni kapag Abril. Sinapay lubi na to gab, na may mga puwak diha. Sundo namin kimi-kimi. Dahil sa kimi-kimi girl. Huwag na silang papa. Haji yan pa? Huwag na siya? Oh. Dahil namin sa bagong gate. Guys, kanagaba agamay nga gate. Tapos ibabawa. Dito ubos.